Sa ako nang gikaingon sa introduction nga karon Domingo sa mga katikista. Niya ang uninstalled pero consecrated nga catechist mao ang mga ginikanan. Kumusta man mo ron mga ginikanan? Nakatuman ba mo sa inyong function as the first catechist ngadto sa inyong mga anak? Unsa man sa inyong gitudlo sa inyong mga anak? Na siya. Sige, mamugtotok na ko. Mao na, wala ba ko'y anak ka? Gato, mug na ko'y anak. Secret ra ba na? So, mo na, unsa may mayong itudlo. Kanang unsa imong nasimbahan, unsa imong nakuha sa simbahan, mao'y itudlo sa imong anak. Paras karon, unsa may nindot kaing topic karon sa catechesis. Sa atong first reading, giingon gyud ni Propeta Sirach, naa gani kay usa ka tawo nga gikaligut-gutan or naa kay kasuko diha sod sa imong kasing-kasing bisag unsaon panimog ampo sa Ginoo nga pasayloa ko sa akong mga sala di gid ka pasayloon basta naa lang jud kay bisag usa lang ka kaligut-gut sa imong isig ka tawo. Hala, pila ka buk nato ron ang maimpierno tungod ani. Wa man say gatudlo nato ani. Kay moingon man sa tanaa man sa ko'y rason nga maglagot ko, Father, kay gikawatan man ko. Nya gabalik-balik naman lang nagpangawat diri. Kisabay di maglagot ana. Wa na daghang rason basta galagot kay kanang kawatan, siguro gyud kang maimperno. Kay di man gyud pasayloon ang imong sala, bisan pa kunog magampo ta. Pero kung mo pasaylo kuno ta ato mga taong nakasala nato, nya di na ta malagot nila, wa na tay kasuko. Inig ampo kuno nato nga pasaylo ako sa ako mga sala, pasaylo lain tanan. Kamo karon wa mo'y gikaligut-gutan nga tawo. Wa mo'y gilikay-likayan. Hasta ako di na kunyo tubagon. Klaro na kayo. Klaro na kayo na. Nagalagot mo pare. So bantay ha, kana itudlo na ngadto. Bisag naa lang kay usa nga kaligut-gutan. Mao tanang na imudangop nako, Father. Higugmao nako ang tanang tao, gawas las akong bana. Nako ngano man, ingon siya 15 na mikatuig nga iyang giabandon to ana sa siyang kabit gapuyo. Wa na siya katungod nga mobalik sa among balay, nako imo ra ba nang bana? Siya unya, Father, nako makapaimpierno ginang imong kasuko sa imong bana. Insya bisag nag-aktibo na ko simbahan, na ako bisag ang tanan pang simbahan imong alagaran, nya imong isalikway imong bana, maimperno gyud ka. Sa kapait basta aning Ginoo pa diri. Kapait basta aning Ginoo. Mao na, tanawa diri sa atong ebanghelyo gipapas ang tanan niyang utang, minilyon gud to iyang utang. Pero doon na siya usa ka kaubang sulugoon, nakahuwang ra gamay diha niya, wa bitaw niya pasayloa, unsa may gibuhat sa agalon, siya banyaga ka, gibalik ang silot. Ang katubitang silot nga gipapas na unta, gibalik. Gipriso pagid siya, hangtod makabayad sa utang, wa naman unta to'y priso-priso. Kamo mangumpisal mo nako, nya maghilak-hilak pa mo, ana ilak-hilak mo diha, nya ako day mong tagag-absolusyon, apapas niyong sala. Pagawas didto, kita din ka sa kabit sa imong banas una. Nya nitagad nimo ingon, "Day, good morning." Katong gipasaylong sala nga imong giluhod-luhuras kumpisalan, automatic ibalik na diyan nimo. Sawan. Kakuha na mo sa akong katekesis. Wala siya. Nakaroon, tudluan ta mo, what is forgiveness? Unsa man dining pasaylo? Ang pasaylo, mao ang pag sunod sa at least upat ka requirements. Una ka makahimo sa imong tinuod nga pasaylo. Mao niya, katekesis na ni. Upat ka requirements. Una ka makahimo sa tinuod nga pasaylo. First requirement, recognition of sin. Ang pagdawat nga naay sala. Siguro nga nahibaw ka unsay sala kaysa maglagot lang kas tawo nga wa ka kahibaw.
Kana bang maglagot kas naong sa tao niya ingnon ka nganong galagot, ambot lang. Lagot jud kana niya. Kana bang magtan-aw kas pari niya dili jud ka ganahang musimba anang pariya? Ayaw sa siguro sa unsa man gisala. Ngano man kaasawa sige man kag kusmod anang naong nimo nga nas imong bana, unsa man gyud ang sala nga naa diha? Recognition of sin. Dili lang kay general nga kalagot ba? Specify the particular sin nga maogi nakatandog sa imong kasing-kasing, nakagubot sa imong hunahuna. Bayon sa man gyud salaa, nangawat siya, nanglibak siya nimo, nangabit siya, nangilad siya nimo, iya kang gi-insultuhan, iya kang gikasab-an, iya kang gi physical abuse, iya kang gi-rape. Sa pamilain, namamangka sa dalawang ilog, ana? Ingon siya nimo, I love you very much, you are my only one. Unya dito, sent to 20 persons. Siguro unsang sala. Mao na first requirement. Ikaduha, acceptance of your share to the commitment of such sin. Kana bang dawaton sa nimo nga nakatampo sad ka nganong nahitabo ng maong sala. Basta na gani sala nga nahitabo between nimo ug anang tawhana, naa kay gitampo nga aksyon. Panalitan imong bana nangabit, siya baragi nagdesisyon nga mangabit, ayaw pamalandongi kapila nimo siya giwakli. Wakli ba kana inig kablit kuno niya iwakli, ada samok lain ako lawas, lain ako lawas, ada tiguang na ta, wakahilasin tiguang na ta. Kana bang mga ingon ana ba mo biya na imong share unya adto man na siya mo text sa laing mga tao. Nya isa giinsultuhan ko, ginganlan kog tiguang nga makahimo para bagid unta ko. Ana. Giingnan kong gahilas-hilas nga bana man ko niya. Nanay nana ba? Daghan kay ni siya pasangil sa una pagid na siya. Kana mga inana, nya mapuno na siya. Nya to may gasigig text nga I'm just a text away from you. I love you very much. No matter what. Ala, patay ka diyan, asawa ka. Dawata. So, hindi kakita ni mo imong bana nga nangabit. Hunahunada yun, unsa may share nako ani, nganong nakapangabit man siya. Nganong nisuyop maning akong anak og drugas, unsa may akong share. Kapila ka nimo siya biyais balay, kapila ka siya ni sangpit nimo nga ma magkuyog ta pa na ako'y problema. Ada unya na unya, gadali ko. Sige, unya na. Nganong nagwala man imong anak, nangawat mas inyong balay, kapila ka nimo siya gihikawan, bisan lang nangayo siya 20 pesos, di nimo tagaan. Pero kusugi kang muinom, kusugi kang musugal, agikawat na las imong anak. Nya imo din siyang kulatahon kung masakpan imong nangawat, pero wa gani ka muhatag what is due to him or her. Nganong nangawat man ang sakristan, awa gyud buhay bahinis kolekta. Mao na siya. Nya magsigpasiplat ang sakristan nga dagang kay kolekta gidas kwartos pare, apatay ka pariya ka. Dong dadang ring kolekta nga ni gano kansi ko ani. Ako daan. May na kay namo hinol ha itong tag 100, 1,000 aso dire. Pader mao ra gini kolekta. Sige dong, salamat. Patay ka na pariya ka. Ngano masad ang pari be, nakapanghilabot magbabay. Ambot lang. O pam ko kasuway. Unya ngano masad ang pari, hastagan ni obispo usahay makapanghilabot maglaki. Mo na siya. Unsa may share nimo? Magsigil kag kalagot. Kakuha na mo? Ikatulo, mutual forgiveness. Mutual forgiveness. Pasaylua ang imong sala sa imong share. Inig atubang nimo sa imong bana, maingon din ka, dong pasaylo ako. Pasaylo ako nga nakashare ko sa imong pagpangabit. Nga maingon dayon ang imong sangbana, pasaylo asag ko day nga gidayon gid nako ang pagpangabit.
Di ba? Mutual asking of forgiveness and mutual forgiveness. Nindot kayo, di ba? Imbes kami ka, ikaw, pag-usap na. Inadendong. Kuan jud ko. Ni angkon jud ko nga nakatampo jud ko nimo. Igduol nimo sa imong anak nga tuan nas prisuhan kay nasakpan sa drogas, dong pasaylo ako nga nakatukmod sa ko nimo dinhis pag-anhis prisuhan. Mingon sa imong anak ba pasaylo ako nga wa ko kaagwanta sa inyong pagkawa kanunay sa akong kinabuhi, napunta ko sa mga barkada nga nihatag nako panahon og pagtagad. Nya gidaman ko sa suyupanan. Isigtag dawatay, isigtag pasaylo ay. Di ta magtinulisukay. Di ba? Lingian na narong inyong mga bana diha. Lingian. Unsay na share nimo nganong ingon ana na nang iyang naong. Nagmaayo. Nganong gakusmod na malana. Nganong di naman na mo simba. Nganong ang manok na malay sige hikap ana. Pasigwa na sa jud ka pahikap. Urwa na sa jud ka nihikap. Kay kanagong hinikapay, baos-baos ra man gud na. O kung kami patuyangan gimighikap sa Madrid, patay nang Madrid. Daruhon gina namo. Baos-baos ra man gina. Kanang hikap, nya mingka akong bana no, manok na lang jud gihikap. Nya ikaw nihikap pa kasi imong bana. Ni baiid pa kaniya. Ang kuyaw ari nakaspari. Ang pari, Biblia ra ba gihikap-hikap na? Wala, dali kining mailisan. Amo na siya. Nya ang ikaupat, unsa may requirements sa ikaupat? The commitment to restore the original relationship plus intensified friendship. Ang pag-commit, ang pagdeklarar nga ibalik nato ang atong original nga relationship, unya punan pagyod atong paligunan ang atong panaghigalaay. Ana. Kung imo na siyang bana, nya gipasaylo na nimo siya, nagpanasayloay na mo, ibalik yun nga bana siya. Na mag-uban, ada gipasaylo kuno na pa dir, pero ay na lang yung paulia dire. Din alam kung sugot mo ulit. Wa na ko man na, tapos na. Ayaw inigpasaylo nimo, restore. Kung imo nang igsuon gyud mo. Kung imo nang bana, imo nang asawa ginani mo, bana ginani mo. Kung imo nang uyab, pwedeng dili i-restore. Di man na original ang uyab, replaceable man na. Pero ang pagkabana, ang pagkaigsuon, ang pagkasilingan, ang pagka-office mate, oy ka na. Mandatory, obligatory relationship na i-restore yun na siya. Di ba? So di pwedeng pasayloon nimo imong bana, nya di na nimo padayonon sa imong kwarto. Di na nimo patuparog higda, di na pwede. Patuparag yung higda. Bahalag ikaugma mo balik na pud na didto. Patuparag yun. Restore the original relationship. Unya unsa man sa imong relationship didto sa katotoang iyang kabit? We are members of the mystical body of Christ. Pasabot igsuon sa na nimo, imo sa nang tulubagon kung maimpierno na. So i-restore pud na nga igsuon na nimo. Haron iglakaw sa imong bana, igo ra kang moingon, muadto na sad kas akong igsuon. Siya, sige day, ako sa tong duaon kadiyot. Siya, sige, amping. Dili ka malipay ngayang atimanon imong igsuon. Lipay ka eh. Ano di atimanon niya. Ing kapaita sa dana pader, buhi kon patay, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, buhi kon patay iya tas Ginoo. Kon buhi pata nagkinabuhi ta subay sa iyang kabubuton, lipayon tas Ginoo. Kung mamatay na ta dinhis kalibutan, unya nagtuman tas iyang kabubuton, lipayon gyapon ta niya. Kaya kay na niyang buhaton nganuman, Dios siya nga gamhanan, Dios nga puno sa gugma, Dios nga nahigugma nato, Dios nga naghimo nato, Dios nga maghatag nato sa tanang butang. Muna sentro sa Ginoo, dili sa tao, dili sa kaugalingon. Sentro gyud sa Ginoo. Mao na siya Ginoo. Sige, manindog na ta katong gusto mo pasaylo.